Usa ka grocery store sa General Santos City ang gitulis kung asa nasa 300,000 pesos ngalin sa tindahan ang nadagit sa mga kawatan. Gani, ang giingong mga kawatan nahulikam. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Nahulikam ang duha ka mga lalaki nga giingong nanulis sa usa ka grocery store sa Barangay Fatima, General Santos City, pasado alas 7 sa gabi niadtong Sabado. Matud pa migawas ang tag-iya sa maong tindahan, bitbit ang bag, asa gisulod ang halin sa tindahan nga 300,000 pesos. Apan kalit lang matud pa nga gihulbot sa duha ka lalaki ang bag ug miikyas sakay sa motorsiklo. Sa laing kuha sa kamera makit-an kining tag-iya nga nakaputi og t-shirt nga misulod balik sa iyang tindahan human ang hitabo. Sumala sa tag-iya tulo pa lang kabulan sukad nag-abli ang ilang tindahan. Gani wa pa sila naka-hire og gwardya. Samtang nabala kasab ang kasikbit nga tindahan tungod sa hitabo. Inay alas 10 sa gabi kinigapanirado karon masayo na matud pa. Tiplano na ko sila, mga alas 5 sila doon na, alas 6. Pinirado aga pa budlay ron. Sa karon duna na matud pa'y persons of interest ang kapulisan sa maong pagpanulis. Since na may CCTV footage na na-captured, mayroong sinusundan ng mga investigators natin. Yan ang advantage pag may mga CCTV sa mga near or mga pinakabit na mga CCTV sa mga establishment. And, Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.